Kabumbiruhan sa Mandawi City mohimo og kadapad nga information campaign aron kalikayan. Ang sunog labi na nga daghan karon ay naggamit og kandila kay wide kuryente. Ang report ni Nico Serino. Muhimo og subsub nga information drive ang Mandawi City Fire Station labi na karong panahona. Gusto nilang ipahibaw o ipahinumdum sa mga tao ang mga lakang aron kalikayan nga may mahitabo nga sunog. Pasabot sa City Fire Marshal, labi na kay kadaghanan karon naggamit og kandila sa mga Pinoy-anan. Usa ka sunog ang natala sa Barangay Kubakob sa 2-story residential building. Sa inisyal nga investigasyon, natumba nga kandila ang hinungdan niini. Kanunay ming magrekorida pagpahibalo sa mga fire safety tips kung say buhaton, kung mugamit mo ganig lighted candles, kung say angay buhaton para malikayan ang sunog, plus apil sa announcement na mo kay doon naman mga insidente nga ni sa Mandawi nga there are communities nga nangabli na sa mga hydrants. Sa pagkakaroon, wala pagipaapil ang mga fire trucks sa Mandawi City sa pagrasyon og tubig kay buot sa syudad, andamdaan ang BFP kung dunay sunog. Dunay mga tankers nga iya sa city government nga gigamit alang niini. Wala tay kuryente, ang mga tao karon ning gamit man og mga lighted candles. So ang gusto sa mayor nga kinahanglan always prepare na lang gyud mi in case of any fire incident. So doon naman sila gitap nga mga tankers nila para mo'y muhatag sa mo support ngadto sa mga community for water rationing. Uban ni Clufer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.